RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagmawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidali sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Wilson. Ginaingon, bisan unsa pa nimo kadako og gugma sa imong asawa. Ito lagi panahon nga madating askas pagpakasa. Lalaki ko ta. Labaw sa tanan. Tao naman ta. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi. Ya dili ko mahimong mahikalimtan. Day, Cindy? Mao na, Wilson. Di ba ko andang mamusod anang uyap-uyap? Mahadlo ko nga mapareha sa duha ko ka mga igsuon good nga napaangkan lang kay nabiktima sa pasalig sa lalaki. Pero day, tuhuy ko. Mahal ta kayo ka. Ug dili mahitabo nga binuangan ta ka. Kung mahimo, magpakasutas daling panahon. Tinuod ka, Wilson. O day, busa, sige na. Sige. Balik ako, ugma, ha. Ako pa naman naon pag-ayo. Balik lang, ugma, Wilson. Klaro kayo, oy. Nakagusto nimo ang maong babae. Kay kung wa pa siya'y gusto, dili kaniya pabalikon. Moso rin nakita ko siyang linihukan tay ug tinanawan. May pagbati sa sila ko tay. Hala, sige. Nahigugma ka magyug ka anang maong babae, balik ka siya. Oh, tay. Mubalik ko pamisita niya ugma. Kahumot. Humutan ni mo nak. Imong gikaligong perfume, ha? Ay, pahumot yung gumayo ron tayo. Aron sugto na ko sindi ba? Sugot na sindi na ko ba? Oy. Naman. May gabi, Nay Pabli. Oy. May gabi, Noy. Uy. Naati Wilson, di ba? Hala. Ni Ansas Mila na kay na Mila. Di dasan yung bayhana, eh. Ni ano mas siya, eh. Ay, dako gusto ni mo ng bayhana, nak. Sayang lang ang gugmatay. Kaya wa ko'y gusto niya bisan gamay. Sige. Atubangon ko siya. Prangkahan ko siya. Prangkahan ko sulti ng babayana. Kinig na. Ayaw lang pag-istoryang sakit na looy po. Babae ba tao na nak? Ikaw, itong babayana ka?
Babaeng buhat. Mo'y manuog laki. Way ayo. Oh, Wilson. Mao ka na, Mila. Pagbaton sa tao gamay nga kauwaw eh. Babaeng buhat niya, ikaw mo'y mabugos og laki. Mo'y manuog. Basilo alam ko, Wilson. Nabuhat ni ako tungod kay dako manggugugog man nimo. Nagkabati ka. Paulisin niyo. Kaya ako, mula kausad ko. Doon ako'y babae nga pamisitahan. Usa ka babae nga matuod kong gimahal o gihigugma. Wilson. Uy, hala? Dagan mong mga tao nga nagtapok sa bahay nila ni Cindy. Oh, may dagang pulis. Anong ka ni? Usong kayo naitabo niya. Unsa? Oh, mao na, Wilson. Gilugo si Cindy ni Roger. Kung si Roger, o pa madakpi. Apan, samdan to nga, naigo sa pagpusil sa mga polis. Ginoo ko. Si Cindy. Gilugos ni Roger. Ayop siya. Maubanak. Oo, tay. Nadakpara si Roger. Og biyangyo kini ni Cindy nga. Dili lang siya ipapriso. Og misugot sa si Cindy. Magpakasalan lang kuno siya sa lalaki nga nakapusgay sa iyang kaputli. Maulay pagaingnon nga kalimtan mo na lang yun siya. Pangita og laing babae nga imong higugmaon. Malimtan ko ka siya, tay. Malimtan ko ka ha si Cindy. Mahal ko kayo si Cindy, tay. Mahal ko kayo siya. Kalimti na lang siya, nak. Kay si Cindy, adto na magpakasal sa lalaki nga mo'y nagkauna sa iyang pagkababay. Busawan ay kahigayunan nga maangkon mo pa siya. Wa na, Wilson. Mau ba? Baybong? Oh, lagi bay. Mularga na sa Milas gawas, uli na siyang balik din sa Pilipinas. Adto no kuno siya puyo dito, ngita siya Amerikano. Kanang luyat ko ni product ko, may gusto niya. Ayo, boy. Ayo. Saol. Ayaw si Palarga, ha? Ingnas Mila, bay, nga mamisita ko niya karong gabi. Ha? Misita ko sila. Tinul ka bay? Oo. Payos Mila na bay. Sige, ako siya sultihan ha. Huwag nakasiguro ko, nga di na siya mudayog larga sa Amerika. Salamat. Salamat niyo mo kong gipugnan, Wilson. Mahal ko kayo, ikaw, Wilson. Sayang ang imong gugma na to, Mila. Kung akong usikan. Busa, sige. Sa labing daling panahon, magpakasalta. Magpakasalta, Mila. Salamat. Dagan kayo salamat, Wilson. O gisaad ko, mamahimo ko nga buutan nga asawa o buutan nga inahan sa umaabot na itong mga anak. Kana ang ipasali ko kanimo, Wilson.
Mila. Mila. Ay. Ang saksopon ko. Unsa? Oh, mo na ba, Wilson? Biyuda na akong igagawa si Cindy. Ugi akong gisugo nga. Nga, pagpaanhin mo ba? Nga makikita ko sa nimo. Di na pwede eh. Minyo na ko. Ug buhi pa nga akong asawa. Nakatuon ako sa pagmahal ug pagigugma sa akong asawa. Oh, sige. Ato na lang ko. Akong inon ha, nga dili ka ha? Aray ako. Ay, sorry! Uy! Sirit lamyak ka. Asa mo magkita? Ha? Asa? Ako, Cindy. Ikaw mo ginatay akong gusto pa, pero gilukos na ko sa namatay kong bana. Mayroong namatay to eh. Kaya manglulugos to siya. Karon nga may naitapo na nato. Di na ta magpuwaka. Di na gyud. Sige na pa, pasaliki ko. Di na ito magbuwag, Cindy. Dili na. Patayunon ta nga itong panagtagbo. Dili ito magbuwag hangtod sa hangtod. Mahal ko ang akong asawa. Unya, mahal sad na akong akong kabit. Duha ka babaeng akong gimahal. Mao gito mga kasama ang kaagi ni Wilson dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Duha ka babae ang gimahal style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayo sa direksyon ni Terdy Adrocat. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.